So mga igsoon, kining atong pagsunod sa Ginoo aron ta magkahiusa, gakinahanglan gyud nga maminaw ta og mutuman. Nga dili ta mutuman kung dili ta makasabot sa atong nadungog. Muna nga ang atong tema karong adlaw isip hubad sa atong main theme nga Santiago Apostol giya sa pagpaminaw alang sa kahiusahan sa simbahan. Nag-ingon diri, mahimo kitang mabungahon kung ang pulong sa Dios tinuod natong paminawon. Unsa man ning tinuod nga paminawon? Atong puy-an. Gilingay mong tupad na nagpuyo ka. Pangutan abay na nagpuyo ka. Nagiuban wa mo lingi. Sa to pa, di gyud ganahan mo tuman. Simple ra kay na lingi ra gani, di man gani mo tuman. Arang-arang patong naglisod og lakaw nga atong giingnan duol sa tubangan kay nituman pa, kamo lingi ra gani. Dios baglingi imong tupad. Ang di mo lingi mga yawanon. Lingi ing na pista naman gyud, mag-ihaw ka, na maghikay ka. Kana. Pista man gyud siya ron na nagikay rason nga maghikay. Nya imo nang ipaambit sa uban, wa gyud maghikay nga dili mangimbita roy. Di ba? Maghikay gani ka para gina sa uban. Pasabot nakasabot ka nga nagpista ka, nagsaulog ka alang sa kalipay tungod kay naatay kauban sa panaw nga usana kasantos. Ang niya si Santiago, usa ka apostol. Muna itong kauban karon sa katong panaw aron ta magkahiusa. Pero kanang hikay, kanang pagkaon, ihangyo ra ba ko ninyo karon inig prosesyon nato orong gabi nya prosesyon nato igabot diri mga onta magpakmil mo. Maayo nang panghatag ninyo diri sa ighumas misa labi na sa mga tuas bukid nato nga mga moapil rong gabi. Maghikay gani ka nya mo pakaon kas uban. Dili lang ang pagkaon maoy moabot nila. Nindot gyud nga ang pagkaon giubanan og gugma. Pre anang asawa ba maghikay sa balay niya moingon ding bana sukari ra kuday. Unsa wa kay kamote pungkol ka na naman ang pagkaon. Ana. Dungan ni ra kog kaon, dungan tagkaon day kaon diha oy. Sos mura man nagiyawihan imong ba. Mga ginana ba kana mga buangon kayo. Sige lang itong panglaba, manglimpyo, hindi mo dungag kaon. Tinood, nagluto kag pagkaon, pero wa ubani o gugma. Parehara ko na sa ninyo karon din, namalit mo og raffle ticket. Namalit mo wa. Nya, naay gugma ang inyong pagpalit o wa. Nya, sa may timaan nga naay gugma. Punan gina ninyog palit. Punan, sige yung palit yun. Dili kay mo ingon, limit kay ba? Mo ingon na, kapalit na ta, padir ba? Sige kay pong ingong, palit. Kapalit na ta, palit lang yapon. Ayaw. Yay karon, bispiras naman giron, ugma naman ang deadline ugma naman atong raffle draw. Nya ang atong halin, niabot nag 54,348 ka tickets. Sige, pakpakan na to ang namalit. Niya, kay naa pa may 100 mga 95,000 ka tickets nga wa mahalin. Unsaon man na nato? Unsaon man na? Ato na isugnod. Palit to yun na. So, sige lang itagpalit yun. Kung nahigugma ka. Muna, ang gugma di ay mga igsuon,
labi na gyud ang gugma nato sa pulong sa Dios, dili gyud masukod sa atong external nga mga pagpakita. Muna sa atong unang pagbasa, gisgutan diri nga kadtong external sign, katong unsa to mga sugo, katong arkas kasabutan nga sigihan nilag daladala, pangitaon gito nilang arkas kasabutan, the Ark of the Covenant. Niingon diri sa unang pagbasa, moabot ang panahon nga dili na ninyo pangitaon. Kay wa na sad mo magkinahanglan ana. Ngano man, kay ang kasabutan sa Ginoo anhi man ibutang sa atong kasing-kasing. Dili na ka kinahanglan nga muadto pag asang lugara para mangita ka Ginoo, naa na sa kasing-kasing. Ug mao na ang misyon sa mga nagtuo ni Kristo, gipadala sila para ilang itanom ang pulong sa Ginoo sa kasing-kasing sa mga tao. Ngunang niabot dinhi sa ato, Compostela, Cebu. Di na tamo atog Jerusalem. Dito man to ang Ark of the Covenant. Di na kinahanglang moadto ta dito kay patindak ko ang plite. Kinsa nakaadto na ninyo Holy Land ta sa kamot. Tanawa. Kinsa nakaadto na ninyo og Manila ta sa kamot. Oh, daghan-daghan. Arang-arang dool ra man Manila. Kinsa nakaadto nag Singapore ta sa kamot. Oh, na duha ka buok tulo. Kinsa naka soroy-soroy nag Japan, dool ra man gina. Oh, nasa mga upat ka buok. Kinsa nakaadto na og North Korea ta sa kamot. Oh, nasa duha ka buok. Oh. Ana ra nya, ug mao na itong saligan nga ang external nga sign maoray atong timaan nga naay Ginoo sa atong kinabuhi. Porting luoya nato. Muna matud pas atong tubag sa Salmo. Sa itong tubag, ang Ginoo nagbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Kanang magbalantay nga magbantay sa iyang panon, kuyuga na niya ang iyang panon. Muna karon dinhi, kuyog nato ang Ginoo. Lingay mong tupad, na kuyog nimo ang Ginoo. Oh na. O nya kung kuyog nimo ang Ginoo, makabuhat day kag mga buhat nga yawanon. Kung naa nimo sa imong tupad ang Ginoo, di gyud ka magyawa-yawa, may ka ikog ta nang Ginoo. Di ba? Nya nganong diha ron sa Senado kanang ilang impeachment, yano ra man kay silang mamakak. Kay wa nila gi-recognize nga ang Ginoo di ay kuyog nila. Yano kay mamakak. Ngano man nga ang atong presidente down na rin sa ubos o ang atong mga legislative body, legislators, nganong gasigi man sila tan-aw raan ng impeachment sa vice presidente, wa man sila kakita karon nga ang tibuok Pilipinas gibahaan nagmaayo, muuwan lag 30 minutos pare gahapon, bunok ang uwan mga wa gani kaabot 30 minutos, din aman maagian ang ato mga daan. Tagahawak naman ang tubig. Dili ba ang angayan unta nilang tan-awon kadtong scam sa flood control? Nga trillions ang gikawat, wa masulbad hangtod karon, gasigi silang pangita niya ng mga butanga niadto pang 2007 nasalin sa atong vice presidente o kuyog sa iyang bana. Sige silang tan-aw ng confidential fund niadtong 2022 ba to nga confidential fund nagigasto kunog 11 days. Unya kadtong trillions nga gikuha gikan sa flood control nga niresulta sa substandard nga flood control og mga ghost project sa flood control. Flood control palang daan. Di ana nato ikalimod kay kada uwan karon gasugod na uwan mo remind man nato basta tagahawak na ang tubig.
Kung musaka na sagbalik ang tubig sa inyong mga balay, kay wa pa maayo ang ato rong mga sapa, mabaw pa kaayo, way nagtrabahong tinuod. Inya og mukusog na sang uwan pareha atong tino. Naintag namatay na tos tino, di na tong balik. Manaka naman sa ning tubig, sangko naman sa kisamis ubang mga balay. Di kata makapangutana, unsa may inyong nakit-an mga leader sa atong nasod, kana ra yung impeachment, makasulbad na ani karong siging baha ang atong karsada? Tungod kay wa sad sila giyahi sa pulong sa Dios. Ug magiyahan man gud ta sa pulong sa Dios, mga igsuon, mahimo sad tang mga maayong magbalantay sa atong katilingban. Mao bitaw dinhi sa atong simbahan, nihangyo gyud ta dinhi nga magtinabangay taglimpyo labi na karong pista. Mo na mo pasalamat pud ko sa pipila or kadaghanan gid sa atong kaigsuonan dinhi nga nang limpyo. Tanaw-tanaw ko des mga tindahan ngadto padung sa highway, nang limpyo gyud sila. Wa magkatag ang mga sagbot, pero naay pipila katag ginagmay. Naintag hipuson gid na nato. Mahimutang magbalantay ba, kita mog sagbot ibutang sa basurahan. Nya laina ang malata kaysa dili malata. Magtinabangay ta kaya ron matabang-tabangan nga di kayo mo clog up ang atong mga kanal. Nya dili sad hugaw ang atong katilingban. Lingay mong tupad. Na limpiada ka? Na nang limpyo ka? O hugawan? Manglimpyo. Nya kanang mga parking diha, atong parking. Pasalamat sad ko nga ang mga nagparking des atubangan, wa na kay kumutsik diha, do na nanaka dinhi, na nagparking diha nang atong Plaza Pilar. Mao na akong hangyo nga karong pista ato ginang limpyuhan. Unya kay nalimpyo man pagpista, ighumas pista, ato na lang ng padayonon. Ato na lang ginanghawanan dihang atubangan. Aron nga nindot ang karsada agian nya mohago na lang taglakaw. Lakaw ginagmay. Dito sa Japan, Singapore, wide traffic, bisag daghan king tao, kay andam kay silang mulakaw. Ang ilang parkingan to as usa ka lugar, nya manglakaw sila. Mura sila mga hulmigas. Sige, lakaw. Nakaadto mo dito, katong nakaadto. Di ba? Bisan pagtiwasonon ka, mulakaw gyud ka. Muna, nga nindot ang ila, hapsay ang ilang palibot, kay ila mang gibantayan, mga CR nila dito, kanang mga public CRs, pagkalimpyo, diris ato ang public CR, igabli nimo. Sugaton kag ungo. Maigking ka ba? Nga naman, 40 hugawa. Bisan gani ang mga CR sa eskwelahan, kanang eskwelahan, oy mga teachers, i-challenge ta mo, teachers. Kanang eskwelahan, mao man na siya gitawag og sama na. Unsa man ang eskwelahan? Lugar sa pag-umol og mga tao nga mahimong mga maayong leaders in the future. I-check kuno inyong mga CR. CR sa eskwelahan, public schools especially. Kumusta man? Kumusta man? Limpyo? Gitudluan ninyo inyong mga estudyante pagpanglimpyo? Sa CR. Muna dinhi sa ato, bisag kung sa kabati sa tong CR dinhi, ako ginanggi paningkamutan pagtudlo, pero niya pag yung mga buangon. Muna'y akong punto, umula ba? Umula ang mga tao nga mahimotang magbalantay, maayong magbalantay para sa katilingban. Muna nga to mga leaders karon sa simbahan man o sa gobyerno, tanawa ninyo unsay problema sa nasod. Dili ang inyong problema sa inyong isig katao, problema sa politika. Kay kani karong impeachment, kaning pagpapriso aning mga politicians, nahibaw ta ani nga pamulitika ra gyud ni politika, pasabot puli-pulihan tika. Politika, puli-pulita.
Unya hadlok mang pulihan, inig eleksyon, kaning gustong mupuli, ako na nirong ipindown, samtang wapay eleksyon, patyo na tikandaan, kay di ko gustong pulihan, maunay mga hakog sa gahom. Unya bahala na na dihang katilingban og daot na sila dihas baha, wa na sila para tukod og classroom sa eskwelahan, kawaton kuning tanang kwarta, kay kining mga Pilipinos, mga hakog nig kwarta. Panahon sa eleksyon, tagaan nagkwarta, mubutar na nako. Mao na ilang mindset, mga politisyang sa mga buangon, na kitang mga Pilipinos, kitang mga voters, mga hangol tagkwarta. Tinuod ba dili? Mao na nanimbang uban, ang usa gani nagwali. Nya tungod aning atong pagkahangol og kwarta, ang mga politicians magsigig tigom og kwarta. Nya unsaon la pagtigom ang kwarta? Kawato nila ang atong kwarta, ilang taguan, nya inig eleksyon, ilatang hatag-hatagan ang ato rasan ng kwarta. Unya, ila din tang ingnon na ayaw kog kalimti, butari ko. Kay gitagaan biya tikag kwarta. Nya ang imo ra din ang kwarta nga iyang gikawat. Nya moingon ka, yes sir, believe gid nako aning sir, oy. Believe gid nako ani niya, matinabangon kaayo. Unya ang imo ditong kwarta iyang gikawat. Mo nang gihimo ta nilang mga pobre aron mahangol tag kwarta, nya ila din tag pagukod-gukurod anang ilang kwarta nga ipakita-kita nato, hayloon din tag 20 ang kilo sa bugas, nga wa pa gyud mahitabo gyud. Nya ingnon dayon ta nga 5,500 flood control, farm to market, build and more and more. Ana, nya tagaan ta mog balay nga 6 million ka balay ang atong tukoron, kay kada tuig 1 million ka balay para sa mga kabos hain man na ron. 165,000 classrooms ang atong tukoron aron tigayon ang ato mga estudyante. Unya last year 22 ra ka classroom tibok Pilipinas ang natukod. Hain man na ron mga saara, gilipat-lipat rata. Kitang mga tao, kita gyud unta ang mahimong maayong magbalantay sa atong nasod. Kaning mga buangon nato mga leaders, tudluan nato sila. Tudluan nato sila unsaon pag-alagad ang nasod. Dili ta magpatudlo nila kay gilipat-lipat rata nila. Ug unsaon nato sila pagtudlo, magpuyo ta isip katilingban. Mao nang si Santiago Apostol giya nato sa pagpaminaw alang sa kahiusahan sa simbahan or katawhan. Maghiusa ta, muna pamalit mo raffle tickets. Kana gyud. Kumusta man ron sa atong panaghiusa dinhi sa Compostela, Cebu? Nakita ba ninyo ang kalambuan sa atong parokya? Nakagusto mo? Tungod ni ninyo nga mga territorial o online parishioners. Tungod ni sa inyong gugma nga dili mo hangol og kwarta, pero daghan pa kayong hangol og kwarta. Daghan kaayo. Mao na hangol unta ta og pulong sa Dios. Mao na sa upat ka yuta nga gihisgutan ni Kristo, ang tulo di gyud kabunga ang pulong sa Dios. Pasabot dili makalihok ang grasyas Ginoo niining tulo ka yuta. Tulo ka klases mga tao. Ang unang yuta kadtong agianan, mao toy mga tao nga daghan kay giyawa sa ilang kasing-kasing. Lingay mong tupad, inapila ka bukyawa diha. Murabag ka na bitang inyong anak nga bitukon. Kana bang anak ba? Gibitok. Isagon sa imong ipakaon, di gyud mo tambok. Kay kanon mandaan sa bitok nga mo mukaon. Maura sa da, matod pa diri sa atong unang, sa atong ebanghelyo, inig-abot ko nos pulong sa Ginoo,
kuhaon ra day gritsos yawa. Kaya nga naman, naamang yawa. Mao ni ang mga taong tag-as kay garbo. Kanabitang tao nga murag siya ragi sakto. Garbo, yawa. Di na mo ila, mapari man, mamadre man, maobispo man, masenador man, ay siya ka na diya ron sa ilang hearing. Kita lang bang mga tao, di man ta mga lawyers, simple kayo. Naghatag silang testimonya nga hisgutan ni Direktor Matibag ba na, gagamit siya testimonya nga affidavit kuno to ni atong ninganganlag Las Cañas, nga nagamit kuno to, part kuno to sa nagamit dito sa iyang pagtestimonya sa ICC. Pero ang maong affidavit nga gipakita, way pirma ni Las Cañas, wa say notaryo. Nya himuon nilang basihanan, usas basihanan sa pagmatuod nga tinuod ning ilang akusasyon sa atong Vice Presidente aron ma-impeach siya. Pinaagi niya ng papel nga way pirma sa nagbuhat, sa nag-execute, wa say notaryo. Unya, valid para nila. Unsa kabuang, unsa kabinuang. Official nga document kuno nga pwedeng magamit pagpruiba nga sad-an ang Vice Presidente, pinaagi ni ining papel nga way pirma sa nag-execute ug wa say notaryo. Kadto ganing kang gutisa nga affidavit ginotaryuhan, purti magi nilang lalis ato sa notaryo, nagipiki kuno, notaryo ha? Sa to pa importante kay ang notaryo aron mahimong official public document. Nga way pirma, sakto kuno. Pagkayawa nga huna-huna. Nya kita moingon sa ta, oh bitaw. Kay si kuan nagod, si speaker nagunay gasulti, si presiding judge nagunay nagsulti, si Luistro nagunay gasulti, ang lead prosecutor. Labi na gid moingon ta, si Presidente Marcos nagunay gasulti. Pero Padersiano mo sulti, Padersiano, now na siya, kwarta now nga na, bligyag ticket, slat, now na, pislat, now. Sige lang. Total, makita man. Di ba? Sige lang. Naong nako, kwarta, pero ang parokya, kapulitan, di ba? Ana. So, pabungaha. Ang katong ikaduhang yuta, matod pa diri ato ebanghelyo, mao ning mga tao nga malipayon kay silang mudawat sa pulong sa Ginoo pero dili mutuman. Mao nang inigabot nas panglutos kanang dauto na sama nila ni Chis Escudero, nila ni Joey Villanueva, diri sila spika sa ilang Cayetano nga grupo sa dihanggi hulga na nga prisuhon kasuhan ni bali sa pikas. Mao na sila ang example para nako lang ha. Example aning ikaduhang yuta, di ka sustenir sa panglutos, magbali-bali og daghan sa atong politicians apil ng mga pari. Pipila ka mga pari, magbali-bali ang baruganan. Murag bali-bali old and new ba? Nantay bali-bali diha. Old and new. Di ba? Nya daduhan na ron ilang kapilya. Ambot lang og nagbali-bali basta kanang ilang baruganan. Mao na si Santiago wa magbali-bali ang iyang baruganan hangtod na putol iyang liog. Permanente, solid. Ana. Tingay mong tupad, inakapila na kanibali. Kadaghan din mga politicians kaila na to suod kay mga Dutertes una karon ni pirma na sa impeachment ni BP Sara. Suod kay mga Dutertes una karon magsigi nag-criticize sa katong iyang war on drugs. Sa una magsiging pakpak, salamat sa atong presidente. Salamat nga nahunong na ang drugas. Salamat nga daghan kay ni surrender. Salamat nga nahunong ng tulis. Pero karon, ejeke, mao na yung mga tawhan. Ang bali-bali. Ikatulo, ngayuta katong daghag sampinit, kanang hangol kaayos mga hinatag sa Ginoo silang kinabuhi.
Kana bang tao ba nga daghag na dawat sa Ginoo, nya di na gustong buhian, mura silang unggoy nga makakupot lagi kuno ng unggoy, di na gyud na mamuhi. Ge, lingi ako no imong tupad ina buhian nimo imong bana. Ikaw na, ina ako no ina buhian imong bana. Kamong mga bana, mamuhi mo sa inyong asawa. O niya magsige na nagkuyog sa pare, buhian ninyo. Ay, mga ginikanan di mamuhi sa anak. So, kusog kayo hasta o kinsay uyabon sa anak, kinsay pangasawon o banahon sa anak. Halag yun, magbuot. Nya kanus ang manguyab ang anak. Kamoy magkontrol mga buangon. Mga attachments ba? Attachments. Muna buhiin na ng inyong kwarta karon ha? Buhi na ako'y gibaligyaag ticket. Pag ingon ako, sir, paliti kong ticket bill, jutay kay mighalin, isa tagpila mo na pader. Nako, 200 ang usa ka ticket. Pila man ka ticket imong ibaligya nako? Nako, usa lang ka stub, 100. Pila man ng 100 ka tickets? Nako, 20,000. Siya, kana radi ay, hurot, magani tagpustas manok gani, o daraw. Ana. Puntos ting ito siya manok tingali. Hasta kurog-kurog sa akong kamot o kong butay. Kanida. Iya bang ikumparar ba? Matod pa niya, buhi. Tagdag kong kwarta para sa manok. Kani pa bang para simbahan? Nako, akong nahuna, nako, pwede na ka mamatay. Adtong higayuna nga iya tong gisulti. Lipay kang Ginoo. Di para ninyo, di yun mamuhi. Og ang maayong kapat nga yuta kadtong naminaw og nakasabot og nagtuman niini. Mao na si Santiago Apostol og ang mga santos.